kadtong tanan nga authority sa atong nasod nga maoy mi command aron gyud ipadadayon si former President Duterte ngadto sa ICC nga korte. Congratulations ninyo. Paabutan ninyo ang inyong ganti gikan sa Ginoo. Panimaslan yun mo. Kinsa tong authority nga naghatag niining maong command nga ilabay ang atong Pangulo ngadto sa foreign lands, foreign court, ang atong Pangulo kaniadto nga nag-alagad sa atong nasod tungod anang issue sa crimes against humanity nga wa ra magisi kaso dinis ato anang crime against humanity. Pagbantay mo, mamatay man tingali si President Duterte dito kay tiguwang naman na siya, daghan naman na siya sakit, bisan pa ang iyang dugo mutingog na against ninyong mga authority nga naghimo niining maong desisyon. Hinumdomo ni Abel, gipatay ni Cain tungod sa kasina, katong unang anak ni Adan ug ni Eva. Ang Ginoo niingon ni Cain, hain imong igsuon. Ingon des Cain, am I my brother's keeper? Ingon din Ginoo, ang dugo ni Abel nga imong gipatay nituaw ug nabati nako ang iyang dugo. Muna siya kuyaw kayo. Muna'y unang prinsipyo, pagbantay. Ayaw gyud sa likway anang tao nga nakasala. Nya nasa mo ingon, unya pa der. President Duterte, iyam sa tong gisalikway ang mga adik, iyam sang gipapatay. Nanubag po siya. Di ba? Unya, karon siya na sa gisalikway, ang manubag sang otorite. Ana. So, unsa may sunod nga prinsipyo nga akong isuggest, kung ikaw maoy gisalikway, kung kita maoy isalikway, relax lang. Relax lang. Dawata, ayaw pakig-away, ayaw paghimog sala. Pagpasalikway lang. Nga naman, total ang Ginoo maunay maningil nila. Matod pa ni aning Ginoo diha sa Old Testament, vengeance is mine. Gilingi ay mong tupad. Ignawa karoy gisalikway, ignawa kay gisalikway ron. Oy, lingi aba. Kanang wa mulingi, nagduda ko na anay gisalikway. Lagi, kaklaro anay inyo mga naon. Pagbantay, paninglan juga sa Ginoo. Ay yung kumpiyansa, muabot yung panahon, magluhod-luhod kas atubangan sa imong gisalikway. Kung dili man kini nga maong personal nga tao, muluhod gyud kas atubangan sa laing tao nga related anang maong tao. Kini siya issue ni siya sa atong nasod. Karon naghearing naa ang Senate, naghearing gipaminaw ang side ni Vice Presidente Sara, ang side sa senador, ang side sa mga pulis, pinanguluhan nila ni Torre, Marbel, sa DOJ,
sa LGU. Karon nagsige na sila paminaway. Nganong karon pa man sila nag-hearing? Nganong karon pa man sila nagpaminaway sa lain-laing mga sides? Uwahin na. Tuan na sa prisuhan ang tao. Murabag gipatay usa nimo ang tao, una pa ta nag-discuss unsaon aron dili siya mamatay. Gisunog nimo imong balay, gisilaban na nimo imong balay, pagkaugdaw una pa mo nang lingkod ug nag-discuss unsaon aron dili masunog ang balay. Imo nang gidunggab ang tao hapit di nakaginhawa, una pa mo nang lingkod ug nag-discuss unsaon ni aron dili nato mapatay. Sayop na siya. Mao na ang kaning jealousy, kaning envy, di na magkinahanglag discuss. Basta lang ila lang yung mapapahawa ang ilang gikasinahan, madaot lang yun ang ilang gikasinahan, bahala nag-unsay sunod, ato lang yan ang iistorya. Mo na gitawag sa nilas prinsipyo nga, just cross the bridge when you are there, when you are already there. Di na mao nga prinsipyo, naman sa panahon nga sakto na, pero niining nasudnon nga kahimtang, politikanhong kahimtang, mayo natong sundon ang prinsipyo nga gihatag nato sa PC-7 kanang atong Second Plenary Council of the Philippines, aron mo grow kuno ang atong simbahan. Unsa may gamiton nga prinsipyo, hinomdomin ninyo, look, judge, act. Kana nga order, look, judge, act. Unsa man ang look, evaluate. I-evaluate ang tanang side. Nya human, make a judgment. Sunod, do the action based on your judgment. Mauman bitaw nga kung doon na kuno'y arrest, unsa may unang giingon sa ICC, bisan ang ICC nga statutes, procedural nila sa pag-arrest, na agihapoy ingon ani, look, judge, act. Unsa may gibutan dito, inig-arrest na nimo, dadadayon siya sa competent judicial authority to evaluate. Nya tagai siya higayon nga mo ribatal, mo himos iyang mo exercise sa iyang rights, all legal rights. Mao na ni ang pag-discuss. Mosulti ang iyang abogado, mosulti na sad ang prosecutor, mosulti na sad ang abogado, ana. 1 to 6 na siya nga kana ganing gikas pag-arrest matod pa sa ICC nga statutes 1 to 6 na dihay anha diha ang look ug ang judge mahitabo nya human act ipadala dayon number 7. Pero unsay gibuhat sa atong kapulisan ni adtong adlaw March 11, arrest, send immediately. Imbis nga bring the arrested person to promptly to the judicial authority, send him immediately to the court. Nya dito na lang mo pag-discuss. Muna ilang giingon nga just do it there. Nya ning duol sa tong anak si BP Sara
Dito intaws gawas, wa pasudla, bisag giingon gito ni President Duterte, she is my lawyer, she is my counsel as lawyer. Wa gyud pasudla, giingnan pa gyud dito na lang siya istoryaha sa court asana sa dito sa jail. Hain man ang jail to asa The Hague. Muna atong sipyat manubag ani ang Pilipinas. Unsa may unang mahitabo nato, we will suffer. Kay matod pa ni Kristo ang membro sa usa ka nasod nga mag-unay away malusno ginang nasura. Hinaot unta dili ta moabot gyud sa pagkalusno. Kitang mga way labot, kitang mga butante, maapil gid ta ani maong desisyon nila nga dias babaw. Sila atong gipangpili matud pa diri sa atong ebanghelyo, ang mga saop mao na hinuoy nangangkon sa hinatag nila. Kining mga tawhana gikan sa executive branch, legislative branch, sa atong judiciary, pulos ni sila giswelduhan natong mga tao. Kita maoy nagpasaop nila, alagad ni sila nato, kitang mga butante o kitang mga taxpayers. Pero unsay ilang gibuhat, ilan nang giangkon nga mura nagsilay tag-iya sa atong kwarta, sa atong gahom, ug naguba ang prinsipyo, basic principle sa atong konstitusyon nga nag-ingon, government emanates from the people, for the people, by the people. Malusno gid ta kon magpadayon eh. So kung mo pili tag-eleksyon, karong panahon sa eleksyon aning Mayo o madayon, pilion nato tong mukamaog yung mualagad, dili masinahon. Kamaong muampo og mosunod sa pamaagi sa balaod, dili murag hari-hari sa balaod, nga sila na hinoy over and above our constitution and our law. Hinaut paunta nga mahitabo ni, ilas na lang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi isalikway. Ingna nidawat radyo ka ng ibaligya nga salat ni Father. Inawa ka mo sa likway, ana. Basig mo nang kisalikway. Oy, tiban kini ang mo sa likway aning slat nga di gyud mo palit, bisag na ay ikapalit, paninglan sad mo.